everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Matag Tagulkul sa Rihas. Reporting for duty, sir. Carry on, Agent Linda. Take a seat. Salamat, sir. Niya ang imong mission order. Salamat, sir. Nausab niya na ang folder masukip ang tanang files sa kamatayon sa imong ginikanan. Ay no, nga dili unta angay nga ihatag ko nimo kining maong kaso. Because for you, I know that this is a personal matter. Sir, Dili ko gusto nga maguba ang imong disposition in handling this case. I have all the capability and credibility in handling this case, sir. And you know that. Makita nimo ang akong record o accomplishment sa kauluhan. Wa ko mo anhi, sir, aron mo hilak lang o mugtanaw sa haya sa akong ginikanan. Agent Linda, Taas nga panahon ang akong gipaabot o giantos sa kauluhan. Tungod kay dili ko gustong mauwawan. Gipangandaman ko ni sud sa taas nga panahon, sir. I will assign you a partner in this case, Agent Linda. Si Agent... No, sir. Di na kinahanglan. Kung imong itugot, gusto ko nga solo ko nga mo-handle ining maong kaso. Okay. Okay, Agent Linda. Matuman ang imong gusto. Pero, kung doon na kay problema, please, contact me right away. Salamat, Sir Omar. Sa asa? Sa pag-reopen sa kasos kamatayon sa imong ginikanan o sa pagtuman ko sa imong kagustuhan nga sudo mo ning handulon kining maong kaso? No, Sir Omar. Thank you for giving yourself a chance to clear your name. Tungod kay padayon pa kung nagtuo nga apil ka sa sindikato. Agent Linda! Sorry, sir. Prangkara kayo ko. No, Agent Linda. It's fair enough. Dili lalim ang nahitabo sa imong ginikanan. And I know nga wa pa nako mag-gain ang imong trust diri nako. And I assure you, Agent Linda, that this case will be the key aron imo na kong hatagan sa imong pagsalig o respeto. Arko! Arko ninuwa! Arko ninuwa! Arko ninuwa! Hoy! Ah, Sopa Blida. na. Disgrasya. Disgrasya naman. Grasya! Grasya nagpadong din eh! asa? Kita ka ng hapon. Nga nag-agbay yung bisayang dako nga babae. Awa! Uy, pidag na ano? Gisagid na ako ganina. Bagal kay pitaka! Nagdakan lang hapon na sa iyong diskartihan. Okay, Song. Tatigaw eh. Ibawa ka na sa laro, Song, ha? Nalakad niya! Doon lang nato ang grasya ko. Doon na lang. Lapad niya ito magkuhay ng hapunan ron. Mahal na magkay lapad! Doon na lang yun. Doon na lang. Doon na lang. Doon lang siya. Oh, uy. Batang nagilak, daplin sa dan. Oh, sa tabok dan. Nya Song, naman. diha ka na, Song. Sa Diha ka na. ka. Uy, doon ng grasya. Asa ka. Uy! Uy! Uy, ano ka diha? Alagyo ka diha! Ala, ang hapon miyagin na. Magalagot yun. Kwarta na naging bato pa. Nakabuhi pa. Ibtod ko na malhibos kong ilok. Ah!
Aray! Arko ninuwa karon ka lang arko haka! Larutan niya ka! Arko! Dong. Unsa may problema dong ha? Badiya! Nagila ka manggod. Arko! Kano ka? Arko, ikaw ha? Ikaw Nagidaan ha? ka sa mga ginikanan? Ikaw ha? Unsa man ka? Yun naman yung bata! Tay grasya! Song luoy king bata song. Isa ni bata ba? Bulingit kayo ni? Si Punon bagi kaayo? Ambot. Ay, ikaw bata ka. Asa pang ginikanan ini? Gara sa ay pagaw sa basi ang sipon ay bagara sa kada bata ka ron bata. Song, unsa ba ka? Wala tira ko sa paa ha. Ako ito panit gisag pa, hilak gisag pa. pa mo. Ako ito panit, hilak mo kapin, ikaw mata ka ba? Asa ginikanan ni mo? Ganun hilak mo ka? Ha? Ganun hilak ka? Oh, Song, usa Wala ko na pa ako ning kamot ang gisag pa, oy. Gara si bata mo kuan sa. Pida gano. Amang man ning bata. Hala ka diha, amang! Unsa tayo gisulti ni mo bata? Ha? Oo, Sulti. ayaw lagi. Wala lagi ako ng kamot ang gihapak. Kuan sini bata mo ingon sa bisag buwa. Unsa to gisulti nimo dong? Usba dong, usba. Usba. Oo, nakasabo. Mao di ay. Ha? Nakasabot ka song? Wa. Klaro oy. Pida gano nimo. Sige dong ha. Sanong-sanong ka, hindi ka kasabot. Sige dong ha, usba. Lasa lang gyud usba. Sige dong, suba ko na dong. Saan? Amatod niya, gibilin ko na siya siyang papa din niya, gibiyaan siya, mangmihilak siya. Uy! Luya gud. Uy. Asa ba na imong mama? Ha? Hala, patay na ko, ko. Kasabot sab ka no? Oo, klaro adto. Naapsun siya padlis liog. Di sa to pa. Patay gyud. Taon. Uy! Wala, ako lang kamot akong giana. Abi ko imong gisag pang bata. Wala. Ha? Wala sa siya. Uy, Bisag kanong wala. amahan ini. Abi kay amang mang bata, iya lang gibiyaan. Ariko. Pitag gano. Abi kay may diferensyang bata. Biyaan lang niya sa dakong kasayon. Tanawa. Namulayin tao giring ni bata. Tanawa. Yano lang gilabay. Ariko. Ang iyang bukton. Dahil lagom. Di paigo nga napasagdan ni bata. Gibunog pagyot. Pitag gano. Kontra din ako ng ginikanan yung unana. Ariko. Mihila ka manggod. Di apa ng amahan ini ay. Dili ko sa payang mahimong kriminal. Ariko. Ano ka, oy? Sus! Ay, siya! Pitag Hoy! gano. Hoy! Gibunalan ni mo bata? Hoy! Lagi. Akong kamot! Imo tong kamot eh. Sukmag na ko! Sa may plano ni mo ni bata, Ariko. Makalagot yun! Isang bata. Dong. Dali dong. Dool. Uy! Ayaw lagi pasakiting bata! Kamot na ako. Kamot eh. Sa ni bata mo, Abi anam dong, sa ipasakitan mo. Sa gula. Ikaw manggod! Abi ko ipasakitan mong bata. Wala, oy. Dong, dali dong. Kuguson ka na ko ha. Dali Oy. dong. Taong sa bata. Uy, gikugos man. Mga bata ba, ni Dong. tambid ba yung maayo. Sige lang. Kung komportable mong bata. Huwag ka na sila. Dong, sige. Yan na paghilak ka. Sungay ta na ginoong ka. Uy, kalaing tanaw no eh. Basta dong. Sumaya magatubang dong, Di Arko. ka pasagda. Ayog samok di ha. Ay kabala ka dong ha. Ay na paghilak. Di ka pasagdan. Mahal og pinangga ti ka dong. Gikan karon. Ako na ang imong mama ug papa. Ha? Ako pagyod si Kuya Arko nimo. Uy, sagupon sa mo ni bata, Arko. Hoy, bata. Ayaw lagi. Wala lagi ako ng bukton akong giana. Sabi ni ko kita, Unsa ni pili mo sa bata? puts bata. Ang bata ba ingon sa bisag ako rin hapak-hapas kung kamo. Ikaw na day. Imo sagupon ni bata, Oh. Kadaghan ng bata sa ato niya manago pag ka. Ang mga sama nila song bukas kayo nga akong pads pagdawat. Tungod kay silang mga ubos ug dinawg-dawg. Sila mo'y akong giilang pamilya. Uy, Ilabi pas mga bata ug mga tiguang. Uy, Arko. Dong. Unsa man dong? Kaon ka ga ice cream? Ha? Gusto ka? Kada ko yango ni bata, hingaon man ning bata. Palitan ti ka dong. Palitan ti ka. Pinangga ko ti ka. Song, Oh, ngano, Arko? paliti palihog ang bata og ice cream. Asam din mo? Mao na laming dudong.
Una mi dito sa pinayanan to sa Siras. Hilom ba yan? Gisgutag ice cream bata kay nga ni Ay, bata noon. klaro kayo. Sakti lang ko na. Pinangga mo ko ng bata. Hoy bata. Ayaw lagi na Wala na ako man ang kamot ang yapa ko sa bata. Muana ko sa diya. Sugula. Sakti lang ko ng bata. Ano sa siya eh? Ta Basta, Song, muna lang mi ha. Ginay lang mi, aron maapsan mi nimo. Sige. Adong, unang tagamay dong ha. Ikakunta nila kung bata ada. Musunod naman sa kuya Insong mo, magdahan ng ice cream. Dali dong. Ay. Arko! Uy! Ensong! Hala Miss ka Beautiful. diha, si Ma'am Linda. Dali mo, sakay mo! Song, dali Song. Nana Ma'am. Hay! Pasensya na mo ha, kamuri ako maduulan. Oh. Ganun dahil, Miss Beautiful. Gusto kong ikauban mo. Okay ra ninyo? Hala, uy, busy ra ba mi, Ma'am? O, pamiagi sa pagpangu... Oops, ay! Kon, gani, Pangutot na, pangutot. Okay ra, Miss Beautiful. Basta ikaw, way problema. Nialagay bata. At mga Isa gasolina. man siya. Di bata, bitaw. Bago ninabulit ang arit ko, Ma'am. Ma'am ni siya. Na. Nakita ka bata o tigwang. Sagop dayon. Sagop po na, pakanon dayon. Dahil hindi sa mong pinianan sa asiras. Kuwanta ni ma'am, amang taon ng bata, Miss Beautiful. Ibiyaan lang samahan kay diferensyado lagi. Hoy, bata. Ayaw lagi Wala ba ya? Kamot sa tunako. Okay, ito ni mo. Berkunta gina akong bata ada. Kaluoy ko dining bata Luoy lagi kay ma'am. Luoy kay Miss Beautiful. Today, Miss Beautiful. Sa unahan ba? Doon ako nakita nga, tutuod nga ice cream ba? May mong munong takaliyot kay ako rin nagisiaran nga palitan ako ice cream bata. Ako'y bahala. Salamat kayo, Miss Beautiful. Now, tagbog yung bata. Ang nagpabata-bata. No, ang batang amang. Huwag si Insong. Mo hindi kong bati sa ice cream. Bitaw no? Ikaw lagi mo kaon Arko. Hindi ko hili ka na, Miss. Pagkagkaon akong bata. Saan na noon? Bata pa ko. Naugay ko nga ng ice cream. Sabi mo gani, magpakilimos ko sa tindero ka ice cream. Basta, wako'y kwarta. Magkakaon lang. Mao ba? Lindutay niya. Imo na ining dapit, Miss, no? Dapis ba yun? Ganahan di kag ingon ni ini nga dapit. Oh, Miss Beautiful. Di ni magos dapis ba yun? Lindot kayong stambayan. Bugnaw kayong hangin. Bugnaw kayong dapita. Ya, sa itong una-una. Layo ang atong panlantaw. Ganahan sa pikong ingon ni ini nga talan-ahon Arko. Daplin sa baybayon. Mabati mo ang paghapak sa bawod nga naginukdanay sa pag-abot sa baybayon. Miss Beautiful. Dinhi, akong ikaw pahungaw ang akong gipati. Kung mahimo pa lang nga ibanlas sa bawod ang nagpuot sa kong dughan. Ang akong sobrang kasuko. Ang kalagot nga to sa mga tao nga may patay sa kong kinikanan. Miss, Naibaw ka mag-unsay hinungdan sa kamatayon sa kong kinikanan. Sa akong Mami Gloria o Daddy Frank. Namatay sila tungod sa sindikato. Tungod sa kinadiling drogas. ginadiling drugas? O Arko. O karon nga usa ka PDEA agent ako. Buhaton ko gid ang tanan aron matagag hustisya ang kamatayon sa kumang kinikanan. Ug labaw sa tanan. Mahunong ang pagpayuhot sa ginadiling drogas ining dapita. Pitag nga no. Kontra ko kay ng butanga, Miss Beautiful. Anang ginadiling drugas? Daghan kay nagubang kaugmao na na. Gumika na ng ginadiling drugas. Dili ko suheto sa pasikot-sikot ining dapita, Arko. Ilabi na sa mga suok nga dapit. Di na mag-operate ang sindikato. Gusto kong mahimo kang kabahin sa kong kausa. Sa kong gipanumpaan isip po sa PDEA agent. Ha? Sabot na mo ipasabot, ma'am. Miss Beautiful? Nagkinahanglan ko ninyo ni Enzo, Arko. Nagkinahanglan ko sa inyong serbisyo. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.